duha kada semana ang matala nga kaso sa pagpangawat dinhi sa Barangay 10, duha subdivision ning Dakbayan sa Davao ug sagad sa mga suspetsado puros minor de edad. Ang ginagmayng kawat kon petty crimes mao kini ang tawag sa mga krimen nga mulambigit sa gagmayng butang sama sa pagpangawat ug mga halin sa gagmayng tindahan, mga gagmayng butang sama sa nagamit nga sapatos, mga hinayhay nga sinina ug uban pang mga butang nga yano lang kabuton. Kung imong ibaligya, pipila ka pesos lang ang halin apan nganong ginadaginot. Sa mga blatter sa kapulisan, sagad na itong makita nga ang mga minor de edad ang mga sospek. Kay matud pa, abtik pa sila ug ilang sagad pangawaton ang gagmayng butang aron daling mahalin ug igong ipamalit sa ilang mga ginagmayng panginahanglanon. Samtang ang uban, ipangbayad sa mga computer stalls. Naabta na mo kaganihang buntag si Barangay Kagawad Marcio Ibanez nga nagsuroy-suroy sa kadalanan sa iyang barangay. Ug akong gipangutana, uso ba usab sa ilang barangay ang ginagmayng kawat? Naagyud ma'am, pero katong mga minor lang man, mga minor gyud ang nagakuan gyud nagapainlabot ba. Para na muraw salisi, para nang balay nato, gate nato abre nya pagtanaw na blind ang ang tagya sa balay, so murag kalit-kalit lang yun sila musulod ba. Pero di na taga mo sa ang barangay dili na sa mo. Nasa kasikbit na barangay. Sigara naman mga tindahan, internetan, mao gyud na ila. Kana na sa mga barya-barya ra pud siguro kay mao to ingon nila, kuhaan daw sila og 400 yang kuan sa internetan. Yung kabon ang internetan, takabalo pila isulod. Mga minor mga batan. Bisan pa man kung ginagmay ang gikawat, gitagaan kini og pagtagad sa barangay. Kani nga problema ma'am, kailangan jud ning atoa jud ning tutukan kay para di jud mo lala pa ba. Kay delikado ana og kanang mo hamtong na jud ilang pangidaron nya tapos dili nato mapakgang lisod na. Kay mao man giingon sa atong mayor karon nga kinalang paggangon jud na ba mga inana nga binuhatan kani. Sama sa tagaan na to sila og kuan ma'am. Edukasyon nga para dili jud nga malulong sa mga inana nga kuan gani ma'am kay kasagaran mo kuan sa mga bisyo ba. Mag-rugby mga inana. Unsay gihimo sa Barangay Council for the Protection of Children? Given nga mga minor de edad ang atong makita nga murag moy nang hilabot no kaning mga petty crimes and they are kids, minors. Unsay gihimo sa BCPC ug sa barangay? Kana siya ma'am, amo ang ginatagaan sila og kuan ma'am. Ginapatawag namo ang ilahang ginikanan o kay guardian man gyud ang mo kuan ana kay mga minor man. So tagaan na mo sila og information para kuanan ba kanang nga problema gani kang abot anang sakawat masulbad ba ug ma-guidean pud sa ilahang mga ginikanan. Kaya ang uban mo anang ginikanan wala pud ang nagkuan lang pud ang mga lola, mga anak. Niadtong milabayng Sabado, gikawatan ang tindahan ni Lori Jane Mutya ug kini ang ikaduhang higayon nga sila gikawatan. Gisulod ako ang tindahan na kusog to siya nga ulan. Ang ako anak nara sa pertahan, arisgado jud kay siya musulod kay ngano. Kabalo siya nga naami sa sulod. Nisulod jud siya. Gagian niya akong anak agud naglingkod akong anak ni sulod jud siya gikuha niya akong halin. Hinuon ang iyang nakuha, ikaduha na magud niyang higayon nga ning sulod. Pero miro gyud tuniagi si mana nahurot jud niya kuha ko ang halin nga papel. Wala ko kabalo kung pila to. Unya mo to gibalikan ko niya next week ni balik siya nga yung nabitbit is ang halin lang jud sa kong ice og nakabitbit siya og junk food sana. Di pud ako makuan ma'am kay tagpiso ra yung Mata mo. Opo. Wala nakabantay nga ni agi. Opo. Mata jud naran jud ako anak sa pertahan ma'am. Wala siya kita. Ang iya lang nakitaan is pag naglingkod man siya gamay bangko, pag anak niya na footprints na basa nga tiil. So nitindog siya paglingi niya sa among main door na open na. So paggawas niya na pa ang lalaki sa gawas among tindahan. Then gisaka ko niya sa taas pagbaba na ako, mo attempt na pud untag sulod. Nya kay nakitaan man ako siya so ako siyang gigukod.
Dili katuhuan nga nakasulod sa ilang panimalay ang kawatan ug miagi pa kini sa likod mismo sa iyang anak nga usa lang katikang gikan sa iyang gilingkuran. Kay nag-answer kini sa iyang module. Apan matod ni Lord Jane, katingalahan kayo kay murag mas isog pa ang kawatan nga misulod sa iyang balay ug murag gibaliwala lang nga dunay tawo sa sulod niini. Akong gipangutana, butuo ba siya nga dunay mga kawatan nga naay agud-agud kung dunay mga bertod susama sa misulod sa iyang balay? Ambot mao man ilahang ingon kay daghan naman mi dinhi nga atong si manaha mapipila na daw mi kabuk ihang gi so sa ato pa isa ra gyud na siya ka tao ang ning buhat Kasi bertod? mura. Ambot mo tuon na lang man siguro ta ana. Nagsigaman yung mata, di Oo. Kunya nigilabyan mo, nangawat. Nara jud akong anak diha naglingkod niya dili siya niagi. Abri man among door. Gisaysay ka na ako ni kagawad nga ang sospek usa ka batan-on nga hangtod karon ila pang gipangita. Kung atong subayon ang balaod, dunay Barangay Council for the Protection of Children ang matag barangay. Mao kini ang usa ka grupo nga magpaniguro nga ang mga bata maedukar, makaadto sa eskwelahan ug labaw sa tanan ang BCPC ang dunay papel nga ipaniguro nga nasayod ang komunidad labi na ang mga ginikanan sa ilang responsibilidad ug nasayod sila sa katungod sa kabataan ug labaw sa tanan ipaniguro nga matudluan ang kabataan sa maayong pamatasan ug ilikay sa kadaot. Sa among pagtuyok, gitudlo ni Kagawad Ibanez kanamo si Blossom. Nga matod ni Kagawad, kanhi labad sa ulo sa ilang barangay si Blossom. Dako jud tong pagmahay jud ma'am kay nganong nisulod ko sa ing ana na butang. Pero karon nagbag-o naman ma'am kay tungod matured na ana focus na sa eskwela, sa goals ana. Dugay matulog, sigirag kuan sa gawas sa balay, latagaw ana ma'am. Karon kay di naman kay ko halos nagagawas good maong dako jud tong pagmahay mga sige laag-laag. Tungod sa kagi ni Blossom, unsa iyang tambag sa mga kabataan karong mga panahon na. Dili sila dapat mag ano kay pag-abot sa panahon sila gyapon mahay sa ilang gipang buhat karon. Maong akong advice sa ila. Sa mga ginikanan nga isog ra kaayo, unsay mo matambag? Mamunal ka ng silag pangasaba kay mo manay inyong trabaho sa una no, pagkasabaan mo layas. So unsay mo tambag sa mga ginikanan? Para naman po na silang mga anak ma'am pero kanang layas-layas wa jud ko ana ma'am. Ginadawat man gud ako ang mga ano sa akong ginikanan ma'am kay para naman pud sa kuha. Atong nakita ang problema sa usa pa lang ka barangay. Mga minor de edad nga gipasanginlan nga nangawat ug nagmata ang tagiya sa tindahan samtang nahitabo ang krimen. Si Blossom kanhi pasaway apan paglabay sa panahon iyang nakita ang iyang tinuod nga kalibutan. Kini ang kamaturan sa mga lugar dinhi sa tibuok Pilipinas. Ang kawatan maghulat lang og oportunidad ug timing aron mangawat. Ang mga barangay opisyales mutubag sa panawagan sa ilang ginsakpan. Ang mga batanon musulay gayod sa mga aktibidad tungod sa kalinghod sa ilang pangidaron ug tungod sa mga teknolohiya. Apan kung ang mga ginikanan nasayod sa ilang papel sa ilang mga anak ug nasayod sa ilang obligasyon gikan sa pagkaon hangtod sa espiritual nga panginahanglanon, posible nga walay bata nga mangawat, walay bata nga gigutom ug walay ginikanan nga magsigi og ugtas. Kay dit kaduahin niyo sa Philippines. Stay safe.